Tagaan daw ko bali 3,000 nga mga gwapa nga mga isda, pero akong gibalibaran. Boss, follower ko nimo from Panabo City. Hilig po day kag isda, boss. Makapit kog San Franz, boss. Tagaan ti kag balon mulis o gapis unta mapansin. Wow. Heart. Nagtuo mo siguro di siya buto na kay tanong. Nindot unta kayo no, pero nga nung akong gibalibaran. Tara, istorya ta. So akong gibalibaran guys, kay syempre, kabalo na ta sa kalibutan nga kanang libre nga term. Di na tinuod. Wa na librero noy. Kaning ingon ni Boss Josh nga mga gwapa nga mga isda nga iyang ipanghatag sa ako nga worth 3,000 pesos. Ang tinuod ani is gusto lang ni Boss Josh nga i-promote na akong iyang page ug syempre ang iyang fish farm nga makita sa Panabo City, Davao del Norte. Unya, most likely, og dawaton ko ni nga offer, ipakita pa na ako iyang mga molis nga mga gwapa og nasay mga gapis ug uban pa. Nga mahatag ra daw niya barato labi na sa mga walk-in nga mga buyers, di ba? Unya sa iyang giingon diri og nga mohapit siya og San Franz. Grabe na ba Panabo ka unya mohapit lang kag San Franz para tagaan ko? Klaro kayo guys nga marketing ba. Unya og musugot ko ani, syempre ipakita pa na ako mo nag-meet up gid ta raw mi. Unya makita pa gyud ang gaysano sa San Franz ug ang magdiwata syempre nga highlights diri sa among lugar. Ug syempre ipakita sab nako nga malipayon kibali mi ug nagkita mi kay idol daw kuno niya nga atong mga contents. Tara, istorya ta, boss Polipoy. Ug syempre ang smile pud ni Bossing Josh nga klaro gyud kaayo nga approachable kaayo nga tao nga pwede gyud kaayo ninyo siya i-PM daw sa iyang page ug mo-order mo isda ug mo ship sab daw siya nationwide with freebies. Unya, ang pinakarason jud guys nga nung gibalibara na ako ni is wala ko'y hilig sa mga isda. Guys, usaon ko man na. Lisod po, mag-set up gyud taro tag inani nga tab-tab sa balay para lang naikapuyan iyang mga gwapa nga mga isda, no? O ingon sila, pawala daw sa stress. Pero what if di ganahan ang akong anak? Di ba? Lisod kayo. Unya pati bata, madamay pa mapugos og smile, bisag di sab siya ganahan og isda-isda, di ba? Mao kasagari, di yun ko basta-basta mo dawat og inani nga mga offers. Guys, pasensya kayo busing. Kay wata ka siguro, basig pagbutang na kibali nimos mga gwapa niya nga mga isda sa imong tab. Syempre, kinahanglan pa nimo ipakita nga healthy ang mga isda ug mga inana ba? With matching video pigid sa mga langoy-langoy sa iyang mga isda, di ba? Para makita gyud taro sa mga tawo nga mo tan-aw ani nga video nga satisfied gyud kibali ko, di ba? So mao to ang ako lang ikaingon sa imo Boss Josh do, ug sa imong fish farm nga located sa Panabo City, Davao is pasensya jud kay boss, pero pass lang siguro sa. Kabalo man ko nga confident ka sa mga quality sa imong isda da sa imong isdaan. Pero pass lang sa siguro boss. Siguro di pa ni mao ang time ba nga magbuhi-buhi og isda, murag di pa ko ready ba nga mag-chill-chill, mabuntag hapon, pawala sa stress ba. Basi next time boss dawaton ako imong offer. Basin ra pod. Peace out, yo. Thank you.